Kalidad sa mga bata, ganahan gayud nga duwaan ang madawat nga regalo subay niining nagsingabot nga Pasko. Busa sayra nato kung asa makapalit og mga duwaan nga barato ug luwas ra usab alang sa mga bata. Aniya ang report. Sa suok nga dapit sa Carbon, nagpahipi ang usa ka baligyaanan og mga duhaan. Medyo nagkatag na ang mga display sa ilang istante kay nahurot-hurot na kuno gahapon lang kay holiday man. Aduna hinoon sila'y daghang mga duhaan sa ilang bodega nga ipang display. Busa dili kuno mabalaka ang mga wa pa ka pamalit. Muhatag sila og retail ug mas makabarato kung wholesale kay aduna may discount. Nagsugod ang ilang presyo sa 20 pesos, ang kinabaratuhan hangtod na sa tag 60 pesos, o sa kagatos, 200, 500 o 900 pesos. Ang kinamahalan, depende sa matang sa duwaan, pang babae man o pang lalaki. Sama na lang niining duhaan pang babae nga munyika nga muhilak kon kuhaon ang gitutoy niyang bibiron. Kusog-kusog na, so sugod na atong last week. Oh, daghan na. Doon na ba tayo daghang supply pa? Daghan pa, namin sa bodega. So di mabalaka ka nung... Oh, dili mag-uol kay daghan pa kay stocks. Matod sa tindira nga dinhi tikuprahan ubang mga negosyante nga ibaligya usab sa naganing dapit. Ganin abta namo kining usa ka namakyaw sa pagpamalit sa mga duwaan. Samtang ipaniguro sa mga mamaligyaay nga luwas sa peligro ang ilang mga tindang duwaan. Palit na mo diri kay barato ra kaayo. Makadaginot pa mo, makasave kay mo labi na sa mga pamasko karon, panghatag sa mga regalo sa mga kinugos ana. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.